Hi guys, good morning mga tita. Ay tag-video guys kay may music na mamaya. Tapos i-mix ko lang akong video guys. Video nila doon sa bukid. Tapos dito po sa akin. Nag-video daw sila ni Koreana. Niya. Akong video kagahapon na akong video kagahapon gimix na ko ilang video kay gisindan ko nila sa ilang video kagahapon. Sa bawan sa udto, then upaning hapon. Ngayon guys, maghinlo ko sa panakot para kinilaw. Tapos si Agaw ang Dagan ito ulit yung gidala ni Ronaldin de Ayo. Sigaw Junjun ang nagkuan, hinlo sa isda. Kani guys, amo nilutoon bago sa mga iro. Oh. Kung Bruce Lee. De, good morning dia de. Panganday ka lagapon. Good morning. Di Wala pa ba? ako. Nangapin na mo, ako wala pa. Wala pa daw siya nakakape, nag-abot na siya sa kanaang Gawang merkado guys. merkado. Abot dito guys, ngit-ngit kayo. Grabe, kabran out. Okay kayo. Tapos si Agaw Ruby. Ayan. Smile. Tapos update ni Inday Maninay. Hi! Nagkuhan bangon higa ko mga maninay kay nagbudlot na akong tiyan. Oh, tapos ang sabi niya, pwede raw nga uploadan ko yung YouTube niya. Oh, paano ko gamit ko kay Lilin? Magano kami magkulab. Oh. So unsa ibutang nato nga ngalan? Kuan dito tibutang Maninay and Lilin. Oh, di ba? Maninay andilin ka na. Da. Buong tanan. So, muna yang trabaho karon. Kay Sige. Kadaog og dili na ko isuksok ako. Oh, palaban di ay. Ala di man gina dapat ikuan ang tail. Tuyhan na ni mong tail. Kay dili ko pa kadaog. Ala di ha. Oh. Ko kadaog. Anggoy Ginoo. Sige de. Sok-sok. Di gani siya kadaog gaw nga. Tanawan na yang lawas. Unsa nakata? Naton tiya nga nag-una yate nanampo ko sa ako trabaho sa Elements oy ya. Murag nakapabor galing ta karon. Oh my god, dagan kay limon nga unsa na nito mga limonchito. Ayan, Ilagay kuan ta sa panakot. Mahal tuloy pagpanit-panit. Oh my god, dagan kay sili. I hate sili. Kami sa sili. I hate sili. Maninay o kay balbal kay sili. Kayo, sili. Magkilaw mi. Kailan mi kay kilaw. Sayang mo kay padugang sa dugo, sa permintibilan. Ayaw. Kay magutom na kayo. Lagi. Ito nga lagi. Nalito na paspas ko kay. Lanta ko sa imo, gutom na kayo ka. Doon ka daw? Kalau ibi ako masagot mo ka. Ay pa ako gutom kay sa ikaw. Eh, Inom suka gamay yo, walang gutom. Kanay bana. Ay, bana, patyo na sa Oh, muna ilang sibuyas Bombay din he, oh. Marag
Pagtaw din na tao sa kalibutan. Pastilan ka gamay. Duha ako nito. Sa karon sa budget ganita na. Di na budget imo ba? Daot pa gid. Dito ko din. Kaya budget ta. Asa ka sulod ha? Oh, mana na. Timpla na lang na. Dramatic. Matik mo lang. Gasan Kita day magkwanta day. Sunod Domingo day. Lauyan na sa taday. Puhon. Puhon. Ayo atong kuan. Ha. ako gid siguro yung manambok ninyo ba? Na mo gina mo trabaho mo pitan na nanambok ko. Di man na akong lawas kay ngano dito sa elements sa gitrabaho na mo. Panahon man handle sa isa ka na pagdunggo kaon. Larga dunggo kaon. Oh, asa pangita dana. Ano nanambok ko, naguna akong kuya, nawala ang lubot. Pag midulog na itong panahon day, may birada day. Di makakalabaron kay kuan man. May tubig oy kahapon ra. Way tubig. Dili sa maga sa padugong lagi. Alam mo na de tigom gyud nga pagka Sabado. Dili ilap ta ng tubig din. Ligo Wala, era. wala na tubig na to na. Wala sa katab na lang. Ang galon. Wala pa. Wala sa katab, wala na kan laban mo ko kahapon lagi. Kabuutan ba? Di ay. Opo ko kapalong may agas karon bungugins. Yan gibali ang timpla, dapat Domingo Sabado lay paagas. Oo. Kaya mo na itong pagpahuway sa mga kuan. Mga kabanting, Bukot-bukot. bukot-bukot. Trabanting bukot-bukot. Mo gid na ang tingkuan gyud bisan pag dili bukot-bukot. Dala na itong pagpahuway da. Mo gid ba yan na ang tingkuan? Ting laba, ting ligo. Katumoy mga ligo. Maligo ka wala. Ako wala. Ligo unta ko kahapon, lantaw ko sa tubig ko, oy. Gamay naman lang. Wala way ligo tinuod di ay. Magligo ko. Wala na. Bobo rin din der, wait na naligo. Kami kay pag di mi makaligo kay kapoy mi ba dito mi sa is pamaligo. Shower. Pwede guys Oh, sayo lang ka mag-in. Ito ka maligo. Okay, tabalan inday, dito na sila maligo ba? Kahuna-una. Kung na sa Oo. pati, kung wala dito yung tubig. Kinalan dito maligo ka to sayo gig ka pag open ligo na din ka. Ayaw pagligo nga nanay guest. Oo, gani. Sila man taga-taguluan, sila ba dito na makaligo. Ngapay nakabing? Wala pa pa. May shampoo dito na. Mapintang? Ako paggamit sa mong shampoo ay Ngapay nakagaw? Mo ha? Aman kape bing? Mugay ako na kape, kawalay kape. Wala kalakaw. May di kabing ba? Kapoy lakaw oy, labog unsan man. Sa kape. Wala na kasukli. Pahit ko ni tubig. Ni tubig ba ako? Kurintar akong tubig gani. O di ipalit na dito ah. Mga magkataga on ah. Wala asukar di, kaya wala asukar. Dere, ano siya? Say ka stress ka? Ano ba ni mo? Po, tulo ako inulbo na upat. Continuous nag-away ka tong garden. Ay, abot lang ay. Kasama sa rin ang service ka. Ang ko dala ko mong ka. Ayan guys, kakain na kami. Ayan, nagkilaw. Maninay, asa naman ka Maninay? Gamay. Gamay. Balik eh. Pinadyaw. Palit lagi ka day. Nagbot! Mungko ko nagbuot ba no? Tana naman ko kanin baso day. Tapos nagpalit si Maninay sa kukay na may kinilaw. Early morning, cook. Sira ang diet natin yan, day. Exercise in day, pero kao kinilaw karon abod na hindi yan. Hindi na mo kung sa kukay. Pero ta daw. Kinilaw. Doan mo ka na dako kayo. Ikaw na. Thank you, God, sa blessing.
Pero gihubak ko karon. Ay, sige ko ba kaya? Pas ko kaon at kitubos mo inaw ko ba. Sa mana na? Pwede niyo pala sila, lain makaway dito sa kadlaw. Mga bad words, manggawas. Sile. Uy, sile. Pag kuan sa kanila silihan. Wala na si eh. Di ka kaon dahil sa sinilihante. Mo dahil sa kuan lindi kanang yahong lin. Magot yung beauty. Silihan na to rin kay de magsilbi nilin. Silin na lang, pero ayun, dagan na pagsilin. Well, walain lang naman. Okay. Ay, sabaw dahil. Pwede na isilin ako. Ano man? Wala akong isilin. Oo, nagdagan. Lakad na eh. Naman na, escalator na sa mesa. Ay, abi mo sa mula. Ay, kumpiyansa ka sa kong balay. Abi mo mula ang escalator. Ako pag balay apil. Suspect na skuyot. Basta na yung silin. Namot, sigo kay, pagpa-refer na ko ba? Saka na ko dito sa escalator. Nya. Asasa. Dito sa mall. Ay, sa Eh, kuhon. Sige na. Saka na ko niya. Paingon ako manaog ti kay kuan. Mana? Nagdali na ko. Aba nga, di ba na may escalator? Saka pa ubos. Dagan ko. Dito mo ko nakapaingon sa escalator pasaka. Ginugtuka ko kadugay. Ngano may tao kadugay ba rin ni? Agi ako tiga ngano. Ikaw ka animal gigi ko. Ngano balik man akong tiila. Sugi ko kahno nag pasaka mo rin akong ato bang dai na ako pakanaog. Kana gi ako ay una na ko trabaho sa Kapamlingi Elements. ko eh. Magto kong mall, dili ko sakay ng mga kanang elevator. Di ko sakay na kay kadlo kay ko kay basta mo brand out matrap gid ako. Di karon ang sada nakatrabaho ko sa Elements basta kay pagpakaingon ko gihatod gi ko ninyo kay matrap ko na ng elevator na. Ang fifth floor kag gibaklayaran ako kay atubang na ko sa elevator. Asan ka pa nang paingon to? Kan ko sa kamera. Atay naman day kamera lakaw ko. Sakag danan. Igo pa gamot fifth floor. Sa tituod. Bell. Gapas bago sa kong ginama. Gapaway kung pila ka minuto na tuguan taas. Hagda kapag isa ka sa hagdanan oy gas. Ayaw jud ko ginawangin mo to nag-anad-anad jud ko. Muto na kay numdum ko. Ang number di edan nara sa sulod. Tuplok ka to pataas kay kuan. Asa to dapit ang kuan, tuplok na ko pataas. Kunan na ako. Tapos ako student to ang number tuplok na na ko tupit. Asa ko dapit paingon. Kudera din. Pero gabi kulba-kulbaan gid kay wa nagdagan na kuan elevator. Ano man to? Ambot. Di ba si? Itim ka daw. Tuplok ka ti. Sa pagdagan na to na ni ti. Tapan jay. Kuan ba? Amulay ka na nga ako. Pormero, sa uban pa sa ako manghod. Kaya nahatod ko sa kumanghod sa kwarto. Libito ka. Adlok ako libito. Aw. Na. Karo, isiyo na ako ng elevator. Diso din taga-bukit, taga-kanao kita sa syudad. Kaya nagkahalog kita aba pagkasi agdagan. Kami bil kaong kinaukaw. Ay, yung kanon sa kuan. Ako sa tulupi ka, nga wala yung butang sa freezer. Isulod mo guna ko. Giop ang rep. Wa man. Wala. Wala sayang nga wa nakaon. Ang kanon? Mm. Ang bawa na bros lang niya. Ayun kayo. Maglungag ka ba? Ayaw, dagan lungag ka ng tungod ra sa tuwa. Pangrot na isa ka kilo. Ala nga nagtuo mo ko silin maga-training. Tingnan mo, tatutulog ka kilo. Ay, sa kakilo Daw ba ya tatulog. ka kananan paniudtog panihapon. Grabe ba? Nag-diet na ang sililin. Dahil plata nga. Burot kaya sabot. Takot na sililin, burot kaya sabot ba? Nabungkag sa dating diet niya. Masira Kaya ang sa tiba bakit. di wa po nagkaon kay kuno diha kanon kung tinadaghan kan uno ng rice cooker. Mo ba ito ginala ko si Mercy nga pagkuano ka ng kuan Mercy na ikan unda makaon na. Muna sila dada gagasadig na din na yung agad sabi na sila magibalon. Na problema, sabihin mo sultan pud.
Nawa pa mga sudan dala. Hindi ka ba tayo mong cook, baby? Marubi eh. Sa tilibit, okay ra ka. Libre kay kaluoy mo sa tang. Amang libit ate. Ito yung tilibit. Ako ka nagtambok. 200. Tambok ko ba? Na di magtambok nga. Diba tao dito, yung trabaho kasi trabaho dito. Oh, why di Hugas ra, hugas, di man magmambo. parehas sa utility sa taas Ay, nga. di na eh. Lihok yun siya. Siya kay pumanlimpyo si Ara. Paya na to. Ako silingan, gusto ko na siya patrabaho. Paano sa trabaho. Hugaw man ilhang pananaw sa akong trabaho. May problema ako. Hindi, man po na ako makalisod. Bahala din. Diba gaw? Ngayon, baba nga. Hindi mo buhay break. Ako kung baba buhay break ka. Tado pa din. Naman sila nga ako na kong trabaho, hugaw na ko ng trabaho kaya therapy na ko no. Mulberry, di ka basta-basta ka na mga kuwan sa guest. Diba, kita ni mo sa interview din no. No, dito ni mo ka sa interview no. Di ka basta sa kabinuan kay ano. Kaya kung sa ako lang po magbinuan pwede man. Di ako ibaylo akong trabaho Ano na pa hayahay. interview sa ako. Naay mo kuan sa inyo ugma ko. Kuan pananglitan gani ug sa inyo ito bag kung naay customer guest ninyo nga mag-ingon nga naabay extra. So naay mo kuan sa inyo ko. Na, ginagina man kaya. Di ba dahil ipuntanan na ka? Wala, di na ako mamugos, biyae. Pwede naman na biyae, sumbong sa Francis. Di sila kapas. Di ko no. Sumbong kapas mo magpinaras to, isumbong to nimo. Sumbong nimo sa receptionist kay kasagaran man gud diha mga guest, mga kuan nag-check-in sa hotel. Sumbong to nimo sa receptionist. Pag kumain mo sumbong sa receptionist, ang receptionist may mutawag sa ubos sa mga C9. Banday na sila din, nasa ka-check-in sa hotel. Kanang nang check in pag gusto sila magpa-massage dito sila paingon sa massage Taas. I-offer din na sila daan sa bago Sa di pa mo sila- receptionist para sa ubos sa kuan mag-open. Nanatay, kasi tawag ba tayo na area. flyers Dito sa sila ubos. mapaingon sa from sa massage area or adtuon mo sa ilang kwarto. Kung gusto magpamassage, Depende. tinawag na sila. Ay mga flyers bawat room Ano mga kuan mga tapulan mag-anto sa o sa spa. gusto nila nga pagkaman masahe Tulog nakatulog sila. na yun sila. Matulog na dayon. Ano na siya? Labi yung atong rito ba niya. Nakatulog sila. Pahinga lang mo lang abat mo. O dili man na may kamera. Oh. Dili na ay na CCTV. Dili ka makabinuang sa guest. Bawal sad na mo binuang ka kay kung wala nimo gimahal ang imong trabaho, wala ka Ba. dinahanglan. A few moments later. Dili. Ito guys, nandito kami sa bukid, mag-video pod mi dire para amon tabangan si mama. Kaya rin makauli siya din sa amo. So ngayon guys, magandang ni papa. Ang papa. Ano na nagputikin ba? Ano na nagputikin? Ayan guys, ito sila ni papa. Ayan guys, may saging. Malaking talaga saging. Sabi lang po dito sa guys. Hindi ka lang nangyayon naman. Kuna na. Dili na. Jadi. Dili.
Di na nasin ko bali. Ayan guys, nagputol si Papa, ay putol niya ang silupin para iputol sa saging. Pag-pusin ako ba mga grade,